Nindot ug hamugaway ang bagong natukod nga Davao de Oro Rehabilitation Center dinhi sa Barangay Santa Maria Nabunturan, Davao de Oro. Kini ang pinuy-anan sa 364 ka mga persons deprived of liberty kun PDL sukad nitong Marso 24, 2022. Kanhi nahimutang ang rehabilitation center sa Tagum City. Sumala ni Davao de Oro Provincial Warden Jose Mervin Coquilla padayon paghihapon ang ilang paghanay sa pasilidad aron mahatagan og komportabling kapuy-an ang mga PDL samtang nasulod sa rehab center. Nahimutang sa usa ka ektaryang propiedad sa gobyerno ang 8 ka dormitory nga naa sulod sa rehabilitation center ug dunay mga pasilidad sama sa eskwelahan, health center ug uban pa. Matag dorm dunay 3 ka mga selda ug anaa sa 15 hangtod 22 ka mga PDL ang sulod sa matag selda. Tolerable man kayo ang mga experience namo diya sa sulod nga naay mga ginaayos namo apan napahigayon gihapon namo nga ang atong mga PDL luyo pod sa ilahang partisipasyon diha, ilang kooperasyon nga napahimutang nato silang maayo diha sulod sa ilang mga respective dorms. Plano sa probinsyal nga panggamhanan sa Davao de Oro nga magbutang og livelihood center sulod sa pasilidad aron didto umulon ang mga nagkadayang talent sa mga PDL ug mamahimo nila kining panginabuhian samtang naa sa pasilidad. Wala pa ta nakahimo jud og mga area for livelihood or livelihood center ba nila nga dito ipahigayon tong mga projects nga pagahimo nato. Adlong Miyerkules hangtod Domingo pwede makaduaw ang mga kabanay sulod sa pasilidad gikan alas 9 sa buntag hangtod alas 3 sa hapon. Ang panahon nga igahin sa conjugal visit nagadepende sa gidaghanon sa muduaw sa ilang minahal sa kinabuhi. Allowable nato nga dalaw nga visitors nato sa pagkakaron dili pa man jud ta kayo ng crowded. So pwede ta mo allow og pila pod sa ilang pamilya nga as long as mosunod sila sa mga protocols nato ug sa atong mga regulasyon nga atong gipatuman diri sa sulod sa ato ang rehabilitation center. Istrikto ang pag-inspeksyon sa tanang butang nga ipasulod sa pasilidad atol sa pagduaw sa pamilya sa mga PDL. Sanglit na niguro si Coquilla nga walay daotang mga elemento ang makalusot pasulod sa pasilidad. Gipaniguro sab sa Provincial Rehab Center nga maatiman og tarong ang mga PDL samtang anaa sila sulod sa pasilidad luyo sa ilang mga salaod nga nabuhat. Siguro makita nato lahi kay tungod bag-o. And then ang among pagpadagan diri gihimo na mo by dorm, wala sad mingong silda nga gibay dorm na mo among tawag para ma-feel sad nila nga maski prisuhan nilang gisudlan at least murag naasay mga dignidad ba atong mga tao nga very human ang ato ang pag aruga nila, atong pagtagad nila ug atong pag asikaso nila. Ang Davao de Oro Rehabilitation Center usa ka lugar kun din ibutang ang mga individual nga nagatubang og kaso kay kung nasentensyahan na kini ibalin sa Davao Penal Colony. Sagad sa mga naa sa pasilidad, maabdan og tagtulo hangtod 5 ka tuig sa sulod apan sulod ni anang mga taknaa dunay higayon nga ang usa ka individual nga mogakos pagbalik sa Dios ug moeskwela tungod kay dunay mga motudlo kanila pinaagi sa alternative learning system kun ALS ug dunay mga Bible sharing nga ginapahigayon. Ang Rehabilitation Center usa ka lugar nga gitukod sa gobyerno kun diin umulod og balik ang usa ka tawo ug tudluan sa dalan nga matarong o gilauman nga ang mogawas dinhi dunay makatunan sa iyang paglaya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.